sa ka Sa'yo, iniwan mo ako. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpabinaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ibuhiing kaagi. Ako si Chikay. Sa di ba ka nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sinaktan ang puso. Di mo kagad RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Chikay. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, ni ang 5,000? Paraon, pinahanglan ay ma. Mangumpra ka. tingga. Diin makaani. Ay, nakusog na pa dyan gabi eh. Uy, maobanak. O niya ikaw na pa'y sobra nimo. Ay, kabala ka na ko, ma. Napakoy sobra. Sure ka? Basin biya gihurot ni mong hatag tanan, ha? Ma, ayaw lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte yun kaayo minimo. Welcome, ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wa pa unta na siya magbinayot, kung nagpulis pa unta na siya, mas dako unta na siya mahatag na to. Pa. Naunsa man in taon ka, uy, Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak. Kay naghuna-huna siya nato. Ma. O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? Wa pag yun. Oh. Ay, paitan, no, ha? Mas may paday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. Wa man yun problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya. Siga biyang mata niya. Excited kayo siya daw sa, kuan, sinitext niya. Siyempre, uy, si Robert ba yan ni? Robert, pangwartahan naman ka, anak. Huwag naman sa kuday. Dawat naman ako kay mama gini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya manguyabog lang yung bayot. Nagbabayang uyabon. Ha? Ay, dahil ka dito ha, sa kabaguan. Hello, babe. Ha? Nakay naibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila man sad. Sige. Magkita taon niya. Ato ng paliton. Lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later. Tana na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Pasag nilang ko, day? Kalipay manin ako. Nahala, mawang ka, ha? Oh, thank you ba ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya. Kailangan kam kuyog sa man. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumog. Imo kong gipangutana kung ganahan ba kumuban sa outing sa imong family. O, lagi. Andam na kong ipalayla kanila. Sure ka, babe? O, lagi. Yan man, di ka ganahan? Oh, kinsa magbayot ang ni ganohon nga ipailaila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganohon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailaila ko nilo. Buti pa sabot na seryoso gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta ray apos nimo nako. Grabe sa ni mo, eh. Nagduda di ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga mag-una-una og ingon anak. Kaya syempre, gwapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod ka babae? Babe,
Ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Bisan og bayot ka, pero mayang magkantao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert! Recorded by X Thunder Gaming. Nya, tuosag ka. Ikaw ba? Nga di naman ako na mapasag ng malipay, day. Dala ko gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nya, palamian na ka istorya, madasa dayong ka. Nya, ang ending, wanin habilin para sa imong kaugalingon. Kaya tuwa, gihurot na ni mo sa imong laki. O, di ba? Oh, day. Dapat ikaw, bahala ko, Nalani mong tanan, yung ng life. Na-feel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis Robert sa tanan akong nauyam. Oh, maoda ay ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid ko no siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Lawa ka mauwaw. Nanabay ka kasi mong mama. Aw, siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak mong gudi pagkagabi Bisag unsaon akong on, di na manggid mo siga. Mao ba ma? Wa pa rin kwarta nga ikapalit nimo bago mada. Ako na lang palit mo bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga. Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinuod gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna ha. You're welcome, tita. Babe, thank you kay ani ha. Malipag ito sa mama ani. Ani iyang bagong cellphone nga gipalit mo. Way sa pa yan, babe. Uy, deserve sa na ni tita kay buotan man siya. Huwag labaw sa tanan. Dako ko pasalamat niya, babe, nga. Gipanganak ka niyo. Ikaw yun. So, babe, unan ko nimo ha. Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ko dahil ni mama ni. Kaning mong gipalit na cellphone. Ha? Di lang ko ni mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama na ibaw na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw gani mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pings paguli ha. Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede ko makahuwa mo kwarta. Pero man, babe. Bisag 5K lang good. Ako tang ihatag ni Papa. Namarayag magurog bagong sapatos para basketball niya. Nya, wa pa mo ko'y ikahatag kay wa pa magiging ko'y trabaho. Mao ba? Sige, babe. Wala problema. Yes! Thank you kay babe ha. Swerte yung kay ko nimo. Hala no, sa una, sa iyong mga ex, sila mga ayo. Nya karon bagon mong uyab, ang tibok pamilya, may mong tatagan, sa okay na kala. Day, nawat ko nila. Imagine, bayot ko pero welcome kay ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Kasi may makabalibad kung doon na sila ihang nyo. Uy. Ay, amot-imot chikay, Ay, pamilya, lagod. Bisag bayot ta ba? Pagbilin sa gamay para sa imong kaulingon, ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamarayg. Ay, wa naman ko'y pang maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala na ba ko'y kwarta gid, uy. Layo pa kong sunod sweldo. Ay napagsaligan ng anak nimo.
Kay klaro kayo. Mao nga, wa na siya ikahatag na nimo kay iyan ang gigasto si laki. Hoy, sugod karon ha. Ayaw na paglaom anang anak nimo. Kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kay ko istorya ni Papa. Karon lugan ko ni baliban ni Mama. Mura man og wag din ko'y natabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan unsaon. Nabakas Robert din sila no. Gusto lang ko na kay istorya ron. Sakit kayo kong dugan. Tita, na si Robert? Chikay, ikaw? Niya ka? Oo, tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo anihi ko. Kay nagdali man gud ko. Gamay na lang ito paabotan og mga anak na ko. Mamahanikit ka. Excited na kay ko. Robert? Oh. Unsay pasabot ini? Chikay, Kinsa ni bayana? Ang ganong maplos na siya? Chikay, nganong miyan himang ka ka magpahibaw na ko? Haron unsa? Ang kailangan ko mapahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak na ako. Chikay, ayaw pag kita gubot din niya. Di akas amo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa ato ba, tita? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pes, ang lagyan mong mauwaw. Oh, Human sa akong mga nahatag ninyo. Mas giuna pa tamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibawan na nako nga nakay kabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gimabdos kang Robert ni. Asa may gidahom nimo? Tinuod gyud ka ni Robert? Oh, dili ka makahatag og tinuod na kalipay oy. Ako rin makahatag niya ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Basit ka! Sige, sige! Suway og dapat, kay ako may kontra nimo. Robert! Pahawa na din, eh. Pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Di ko akalain magagawa mo ako. Nag-isa at Nagtuo ko nga nakita na akong lalaki nga tinuoray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakaton ako. Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong musalig na sa kong balik. Dini na lang kutob. Nagkakasalamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalan kaagi ni Chikay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan. Sinaktan ang puso. sinaktan mo. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.